Nga kog limon guys kaya ang ibutang sa pitsil mainubig ng liksi. Kuan pa manay. Di pa kado hinog, pwede ra rin ay. Maadtong adlaw natong tanan guys. So karong adlaw day guys nagbuha ko og lemon kay ang ibutang garis pitsil may pa hinubig ni liksi. Na so di pa ni siya ingog hinog. Karon na ay kuan ni siya. Ay naman comment sa vlog nga kuan lagi katong honey ba to? Hindi on mami honey. Kani si Jani si Janggi kuha ag panit kay na may ngani na item-item. Mante di kay maigo ka. Kalois Ginoo guys, wa na hilan ti siliksi kanina mang ija ubo ug sipon. Kay sakad nga gipahilot. Wa na pud ang hilanat. Kalois Ginoo salamat sa Ginoo kay wa na hilanat pero kanang ubo na raman. Nay, ipalitan na nay kay na. Item-item man. Isa na rito. Drawing ko ma. Hamde ni nalres unod aw panit ag lami. Oh, kahit yung pamanitan sa unang kondi. Ano ba diyan? Di man na. Ito man gi buki man ay. Isa. Katawang ka nay. Katawas na Ano nang yung gibuki. pamanitan ha? Di arang gikuang kuha ang mga ngilan. Kana na yapil lang na rin daghan ang ato. Datang aslam nay. Asa pala bi. Katengaran ko ni. Ang tangan ning liso. Di ang liso. Ngana na rin pagkakuha na. Ngani? Oh, basta kan lipun. Dipekas-pekas naman ni bakto dan tura kan namang duga na. Trial pa na. Ngani ra? Oh. Dagdag mo bagay basta kay ngana ang ra yung ra di panitan. Koy kasud. So daghan na kaadyo. Ngani Di na naman ay apel yung isa kay kon tanang serir na kasayang. Katengara ka na ara kay duga ang pung isig da. Yes, Lami kunog na dugos nay. duga. Honey. Wa man tay dugos mahal na pag dugos ron. Gara dyan kikisi ko na rin liksi. Kalabo. Hindi kanin laman po dang ipapanida. Pahinubig. Then ay kwa agli sunay. Hindi kwa ag ba na eh. Ay ka nalilis ma. Di, inadagang limon na rin. Ayaw, ayaw! Sila, respect sila. Ano naman nagiugasag maadyo? Ba't mo na tubig ba? Tangag mineral, hindi mo yung mga hinubig. Inakamukha. Natural! Bato na na yung kuhan sa... Kuhan, duma-duma mo ka. Pwede mo kuha ng liso. Halang kikuhaan kay arte na ba ng bataan eh. Kuha. Ag pasyon magali ang gikuha gliso. Asa na gipainom nila. Gaga rin ang gikuhan. Ina siya tibing-bing paagasan ako ni gumani dya. Balde? Agbaldi. Sauri. Pateng di sa hos. Labu ni agas pa. Kaya di na po na mga agas. Ang gipong kuha agliso. Wa palagis kuhan. Daghan nang imbayad. Pero ba, mahirapan ako sa kaliso. Dugkasya ko na ni muna. Apit ko. Jama-jama, be. Nabag ko pa ka na aso. Magkuan ka, be. Magtuon kasi muhang sa buhonon sa Girl Scout. Kaya nagbalik sa 1 week man mo ay klase. Nagbalik rin yung klase ra ba kay mag-taste mo si kan grading. Nag-chat mong ma'am na ho. Kami tanan? Kamu gud tanan. Ang ipang kuwag Well, ni next po mo, may klase? 1 week gani. Lunes to Biyernes wa may klase. Magtuon ka na na. Di magsilig cellphone. May tao na. Ikisaro na eh. Duduy. Duduy, sumukanat.
Liksi pa na, dudoy ko, no? Sige siguro. Awa, sa kapikas bayaran. Birthday na dairos ka itong magdibo, guys, nga nagpa-make up na, nang-invite po to. Napay, igsuon ni nanay. Ni nanay, nga tasudlo, na isang anak, nakaslan po karon nang-invite po to. Karabig invitation, ng adlaw. Napos mananghilin, ganjag ko po ron sa pag umangkan po ni tatay na ba na? Tatay Ariston, na may isang apo na ba ng tatay? Insa ba? Pagkakuha na. Kanang bunjag ron sa kaluha. Kaya naman sa daily mo, ma. Di nga nila kay ginlo naman gud na be. Mingaw mi dari kay si Aliana wali ha way magbalik-balik og I love you. So karing isa guys, ano man yung nakuha na naman ang perang naghanag bunga kay kung ganiya pag pangipo na kadungit na. Ari ka dyan yung nga na sa panit kay karabing dari bugi lagi katawas nila is words nga gibugi. Ara naghanag kari dyan siya guys, bintahar galing ni Dice Kilid. Kay gibugi. Grabe isda ataka banha. Kay ag passion fruit kay nawa na may hinog, wa na may hinog mo nang dari na pukos limon. Sabayan po na ho kanang na ay kalabo. Kay basi na lang majud humuk-humuk din diyang ubo. Mika. Mong sip on man yung mga bata. Di naman ni baby. Kay kuha naman ni pila edad. 7. 11? 7! Oh. Hindi. Naara kasing tanan ka do. Punot brush na bikaw. Na. Unsay na. Punot brush na kaw. Okay na. Karon na. Kaya maligo tayo ni mga tibing-bing. Ligoon na nila guys kayo. Wala naman jailante. Ako, Salamat sa naligo. Ginoo. Ako ra lagi kay maglangan-langan ka. Maligo mo nung samot kag ka. Panuton. Hey guys, di ana dai si Aliana si Mama Ali daari. Di ana nagtagayo is Hindi dai kamusta lakaw dai? Kamusta bubalitok sa dagat? Wag doktor kay na emergency. Kami na ako. Daday pud may kanda ni Ate Imi. Wow, diara gadi ka kalami ang kan. Kinagi mo rin ikaw di mo rin te? Ate po na. Nansa man ning lanay naman eh. Grahams. Mangguflot na lang. Ay, hirap mo para ba dito? Salamat eh. Napay pansit. Duha man ite, pansit. Ano pa? Isa. Og Ang kamar yun, ang kada doon kamar yun. Naamay, kumari ubuan. Mga ano ba? Ano ito? ate para sa man ite. Ganis bay? Ingkang mag... Ano na maghatag? Tudloy ko te. Dukon ro man. Kaya luwa man kawa man takadako. Naman lagi kape. Madel. Bawal man mother ang kape. Bawal na. Ako ay bawal na. Kani na nistik ka tatay. Kani mo muangat sa tatay ganiti. Bukog. Ano yung muangat sa tatay ganiti. Naligilan ko. Balbakuha. Balbakuwa. Salamat sa imong grasya te. Sabaw lang pa nga ano Siya ang Ginoo basta gyud sa kapabasti. Grasyahan gyapon kas Ginoo mo naging magpahiubos ang mga bikang daot. Kaya ang mga nandaot nakarigabang mga buhok. Real talk, real talk. Kay kitang tanan di ka perfecto pagkatao. Oh, kay isa ko pag dang 5 ka kaliro gid ang agbibingbing. Sama ng sabaw kami. Sabaw na. Oh, insuro na katatari ba na? Ang sabaw na. Ang sabaw ka. Ano ka mo kami ka? Ang taon na. Uy, isa mo kani ko. Imong gilinuan imong baso? Namuto. Ang sadyan mag-imig. Ha? Muduko ni mo niya, nay. Wala mo dogo na ti iming nanay. Yan ah. Ay, may sabaw ng dogon ha. Isa sa exclusive bill. Mudo ka nai? Muduko ni nanay Gosmet, ha? Ani sugot na siya. Asa man katungo niya? Muduko ko nga, nay. Gambag na bakit was? Maalis freezer, ma. Oh, freezer. Ato na yung saksak ni kikibot man ni kay nag-burn out man. Ano siya ikaw na po mo? Salamat sa naghatag sa mo ang rape.
Di na ingag palimos-limos ha. Gihata din na kinasing-kasing. Nainaw. Ikaw mo guys. Kasi na. Mga nagwa, di kabutangan sa kalipay ni mother. Dari tanan na mo sa pang pamudyo. Pero hay sir, te? Kalabo. Hades ako Roy at Aisa. Asa gyud? Tuwanan ako sa Uncle Roy sa pag-umangko ni Nanay Kasal. Kasi kung makadatog suwa. Ang samang te, lutoon to, te? Di kamo kay mag naman nimo. Sige, mabasa nga. Sige, Ani, magkamamanag to? Wag mo sa palit man ni suha. may Kuno? nunganis dyan. Dali, rin mo na ito, dili kayo mo hawak ni Kuya Mario. Kiss per piti. Kiss me piting kiss balik ta maso. Hindi na ka. Di maka-touch. Hindi makagunit man. Ay, makagunit. Anin, duha ka. Kasi sige na kung kang pangidhat na to, ting, ano? Sige kang pangidhat ni Kuya Mario, katawa mas nanay. Han, hapit na ba Han? Yeah. Nay, palis na nanay. Kumusta ka tang termos, nay? Low era mas nanay sa mong termos lagi ATM. Kalit mo maali ko. Mas ganda ng iwan. Wala sa hindi na mata. Ay. Mas yung bagay ng iwan ng bugnaw. Kinsa? Uy, nasa kanila. Wa na nay, wa na jud nay. Kanang gawa na jud na. Hat ma. Ano butang mo na bugnaw? Mo ko dan ni. Basi yung bades ni. Di mo badugayan sa na sila magba. Wa na jud nay, dugay ko na nay. Aw, ay sa. Wag ito sa anak mo kang kadang-kadang dito ka kajo. Depende na sa anay termos. Kinsa na maron? Si Bingbing nag-iniyat ako. Di ko ano yun. Ay, dali brown ni Leo. Ako na lang. Nay, ag nakasa si Bingbing hilaw ag kanyang nilungsag. Gitabang na. Halang isi ko. Anang gitabang nay. Gitabang na. Paniud ko naman. Arek uba ko ni buto. Kaya na Aliana guys da, hi sa kanya. Ingan ka, kanig birthday na kang nanay ulit. Ha? Day. Wa magang doktor. Wa ang doktor. Gitabang na nanay. Nay, tinuod nang dinang may labutang agnoog basa sa ibabaw o butang asin. Oh, di ba? Gitabang na nanay. Upat man pud kasal mo, di ko kamagdagan. Sus Ginoo ko. Upat tagay na kasalmon. Sanay. Ba, malutong sa kanin ko man ah. Mang gibutang tubig nga may kuwang magug sabaw. Ang huwag na ba na ang kanang tayong noog ng kuwan. Nga na init nga pag termos na yun, init ang tubig. Hindi ko na sa hindi ko na may kuwan. Basta tayo mong higop. Hindi ko pa yun, hindi ko na kuwan. Nay, ay mo rin isa kabitris. Taking this. Lami. Doon naman sa Team Monica. Dah, sagdi ng mga basher, natural ng mga basher. Pero, natin mga basher nga naharap sa itong pamilya nga kasi rapod mong dagat. Tay sa umala ko nimo ka. Real talk sa mga tao kusag man naot. Aw na magpay Ginoo nakasayod sa tanan. Bahala gyud sa kapagdaot, gyud sa kapag Kuwan, mata. gisikit, bahala gyud sa kapagdaot. Kaya na may Ginoo na sayod sa tanan. Di man angay kasuyaan ning mga sponsor kay kaning sponsor. Og buot jud siya muhatag danang tawo. Bawang di mo ata. Di man din naangay kabutan. Dapat gali magpasalamat. Di ba, Nay? Ang masasabi mo, Nay? Ay ning nga Dapat dapat sa Jud, Nay, no? dapat si kuang ko hatagan makabuhat di sila. Hindi ko mga Nay ning comments mga Walang ko. murag Nay, sa Nay. di ko na ta dapat tabangan si kuang ko no di naman tayo mention. Nakunoy ning bas niya ti Delisa. Nga na kana di naman i-mention natin nga nakunoy mas labing tabangan imbes kay adto kunong Ate Monica adto kunong dapat media. Hindi ra. Magbuot ba dahil tas ka ng sponsor, di man na angay butan o kasa siya mo hatag. Magpasalamat gali ka kay gitagaan ka. Ano na magbulot pa. Di magi magpatumog istorya kay makasa. Suya ra lagi ning uban. Kaning mga ubang suyaon magudpod mauna. Ang kanang mga masuyaon, mga kusog daot, di jud na masinso. Basagin sa kayod, di jud masinso kay naa Ginoo na kahibaw sa tanang binuhatan. Ako pod na pag koy mali pa mga nabuhat kay di malagita perfectong pagkatao. Pero ang jud ta man. di jud mang daot mo dinay usa sa isud sa imong utok pod bing mga di mang daot sa imong labi na sa mga ijaan, mga kadugo, bisan pag di nimo mga kadugo, di jud mang daot. Kay bawa mo tuor jud ko gaba.
Hindi. Ako gidawatan. Kisa? Gidawatan ko ko ay no. Kay ang punuan jud ani, di man ta ma-vlogger o wa pa si Purami. Mo na dakang pasalamatan nato si Purami kay di ta maka-vlog o wa pa si Purami. Mo Di ta ma-monetize. Di ta ma-monetize. Mo na dako natong pasalamatan pod si Purami og ag Ginoo. Mo na. May unang lang. Kani real talk ra ni sa mga tawo mga kusog bang daot. Og naaywa ka gustuhi. Iprang ka og istorya di kay umabot pa sa mga laing tawo. Mang daot. Mao nang samot nagka alibugjaw. Hindi magpa-feeling victim. Wa si grasya mo abot. Ugun sa imong batasan, ugun sa dis aka nagdako sa kapobrehon mo Siguro oro gid kay dito. hinalo ko na eh. Ano ko dinga tambo ni ko ano. Di kay di na mukaog buwad, mamigking na mukaon. Ano blind item. Blind item. Ito, beng inom na lang. Kuan. Amig Ilam dari beng. Mao dire. Amigking ay sa buwan. Ito magkumutak ng nay mana. Magmigking magkaon. Ito nang Ayun, Diyos, tamo sa sakit-sakit. Mana di ma-vlogger na maginarte na. Naragali kay grasya nga nadawat. Wa na. Wa naghuna-huna ginikanan. Unsaan pagkaasinso ug magnilaog kas imuhang mismong ginikanan. Di kaliptan ang ginikanan kay di mabuhi din kalibutan na ug wa kay ginikanan. Ako ni nanay tatay man ko nagdako pero wa ko nagkalimot sa inahan. Agahang inahan rag kalimtan ko mo na sakit sa damdamin. Pero harangi hangad sa tanan sa Ginoo. Kay Ginoo na nasayod. Unsa mother? Ini dia pingon na harang. Agsi nanay. Ingis nanay daghanan ko no og tubig ni kay mo inom po sa daan eh. Inom po na ni Bingbing kay kaubo mo pero di ni naisod sa rep kay sige ubo bawal pag mo inubugnaw. Di sa sarit. Di lang mother. Nay mo tay mga ritok sa mga tawo mga sigmang daot mother. Garabis na nay da patanaw sige mo kanay be grabe hiso man na nay dito da. Garabis na nay hiso des na nay dito. Bitres. Ini so ligo kay na amok ng gahi mga amok. Grabe. Pahumok din, ha? Andiyan na yan sa may mong maingon sa mga taong kanang kasi mong daot na. Ne, ang ginagawan. Magampo lang mas Ginoo kanunay, di na gyud magana. Ay deserve good. Ila ang tanang kasya, bilisod pag-abot ang asa mo. Kisay tagaan. Kisay tagaan. Dapat manggaling na yung mga sponsor nga na. Pasalamat si unas, naghatag og labi na sa Ginoo. Kay pinangga kada ng tawo nga wa nimo mahalubilo. Nga, ug na yung mga grasya mo ginang mo share pod. Parang di pa ta makasas Ginoo. Salamat ka adto ka jud sa katong naghatag sa rep. Nas Europe. Dahan jud anong salamat day. Ano na jud makanaan nimo. Og labi na sa motor na ag naghatag. Salamat nimo ma'am. Nag-sponsor sa motor. Pero ay motor na. Baklay just nanay. Malapit tayo sa... Nay, Gastos buhay motor. gastos lagi ko yung motor. Da nay mga emergency mga gabi. Atag. Wa si madali-dali. Jara Nandiyan na. na yung magpaniudto. Lagi mo nagtutulog. Na may imo. Ha, kay ting paniudto naman po. Ano sa birthday ni mo tayo sa... Sunod tuig pa dahil.